Mitubag si Jesus kaniya, "Ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili pinaagi kanako. Kung nakaila kamo kanako, nakaila usab kamo sa akong amahan. O gani sukad karon, nakaila ug nakakita na kamo kaniya." Pamalandong, walay makaadto sa amahan kun dili mag-agi sa Ginoong Hesukristo. Busa, atong basahon ang Kolosas 1:18. Si Kristo ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang sinugdan, siya ang unang gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Aron siya ang mag-una sa tanang mga butang. Kay mao'y pagbuot sa Dios nga ang anak makabaton sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Pamalandong, ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Busa gikinahanglan gyud ay nga magpahisakop ka niini nga simbahan aron ka makaila sa amahan ug makakita kaniya. Kaya atong basahon ang Kolosas 1:15. Si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Siya ang kamugulangang anak ug labaw sa tanang binuhat. Pamalandong, nakita kita sa Dios amahan pinaagi ni Kristo, kay siya ang larawan sa Dios nga dili makita. Ug ang Ginoong Hesukristo nagtukod lamang og usa ka iglesia o simbahan nga mabasa sa Mateo 16:18-19. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Pamalandong, ang Ginoong Hesukristo nagtukod lamang og usa ka iglesia o simbahan nga maoy otoridad sa kamatuoran nga gipadumala niya kang San Pedro. Ug ang gidumala ni San Pedro mao ang Roman Catholic Church.